kriminalidad o pagbungkag sa mga grupo nga nagaguba sa atong nasod sama sa CPP, NPA, NDF. Ang ikalima, magpasiugda sa pag-atiman sa rehabilitasyon sa kinaiyahan. Lakip na ang paglimpyo nga ginahimo hangtod karon, pagpagwapa o pagpanadong og mga kahoy aron masiguro ang limpyo humot og lunsay nga palibot alang sa umaabot nga henerasyon. So nagtuo ko nga panahon na para sa kausaban sa Pilipinas. Andam na kita nga mahimong usa ka first world nga nasod. Gipahimutang at ako sa atong makagagahom nga amahan sa kini nga larangan aron matabangan ang atong nasod sa pagbatok sa mga sakit o suliran. So aduna ko'y tinguha nga maabot ang Pilipinas ang kalampusan nga mahimong usa ka first world o world class o first class nga nasod. Diin ang mga Pilipino giila nga kapareho gyud o pantay-pantay o nagadumot nga sa pagpanakop sa ubang nasod. Atong ipaglaban ang hustisya o kaangayan. Atong batukon ang mga kurakot o mga kawatan sa kaban sa bayan. Panahon na nga ang Pilipino makatagamtam sa katumanan o kalambuan sa nasod. Maghiusa kita alang sa Dios o sa atong pinalanggang Pilipinas. Ako si Pastor Apollo C. Kibuloy, numero 52 sa Balota, atong dalhon kini sa Senado. Daghang salamat o mabuhi ng tanan mga Pilipino. Salamat sa oras nga gihatag sa inyong tanan mga kaisunan o mga kapartner.